Ngano ni uli pa man ka dere? Ha? Buhi ko, be! Ngano ni uli pa ka dere bayuta ka? Ay, pagbuot, wa ka abroad. Dili na nati ka, ha? Nga dili na ko gusto makakita si mong naong dere. Hala ka baga ba ni mong naong mura man ang imong balay? Hoy! Banha kay mo! Ay, pasensya na kaayo, Kol. Unsa man? Kamo ray tao dire! Kini ka sabi ko lo, malita kayo! May pagpagulag mo! Pasensya na jud kaayo, Kol. Pagtarong mo, ha! Tanawa ra mga hubog mo na yun, no? Layas! Layas! Ay ko sige sige. Layas dire! Layas dire! Layas! Naon sa di ka, mang? Di na ko kaya sa imong kabayot! Hoy! Charmina! Unsa naman po na? Ay, wala man pa. Gibinuangan na po ka ng bayuta na! Wala ko, Lol. Ayusan ninyo na, ha? Tanawa, di gani ka mula karon, makulatahan po kang papa. Hinga na man ko no. Bao kanino! Pati si papa, suko kayo nimo! Mao ganino, bayot na po si angkol. Di ka mulayas! Layas dire! Ayaw ba, may kukuha na. Di ka mulayas! Charm! Ay, Jomar? Flowers for you. Kuha ni, sure ka? Wala na ilain, para gina sa imo ha. Ay, salamat. Paiskura ko, bi. Wow naman! Uy! Tara na. Tin! Tin! Uy, unsa tuyo, Mads? Tin! Naku, chismis sa imong haba. Oh, unsa man na? Pero ato-ato ara ni ha? Unsa man na, Mads? Na ako'y bagong kabit. Kinsa? Si Jomar! Kinsa nga Jomar? Katong tarbahantig sagingan. Si Jomar imong laki? Si Jomar? Hmm, si Jomar. Hmm? Wala ka kabalo si Jomar? Ako apo ng kabit! Babe, salamat kasi mong paghatod ha. Welcome, babe. I love you. I love you too. Eh, saba si mo tinod na uyab ha. Di lagi. Buot pa sabot, traidor kay kang bayhana ka! Mas traidor ka! Traidor ka ha? Pwede iki pa? Ani? Chris? Lando? Anong gisay-sayaw man nimo siya? Lando. Nangwartar ko. Wow naman! Dira pag ko sa pangit ka bayot. Hala, ako makapangit, oh! Namapod ki kwarta. Kwartaw? Ah, kalagot yung bayutan eh! Ara, oh, Gwapa, gini mo Lando eh. Salamat ani ha. basta sa kuha lang ka. Bullshit ka, mayuta ka, ha? Oh shit! Not good! Chris, go! Nag-away Lando kabayot! Sa kadagag lalaki akong uyab pa! Agay! Itong bayuta ka sa kadagag lalaki, akong uyab pa! Ako may nakaw na ito, no? Lamian ninyo, boys, boy! Dili ta kay ko gatag. Babe, dali mo lang, ha? Mar? Ay, sure!